Iskoy! Oh! Attendance! Friday. Most punctual. Grabe na. Buntag. Morning. Buntag. Buntag ul. Buntag ma'am. Buntag. Buntag. Mingo mo kayo dali. Nastas na ido kairo. May giulat dugdog. May giulat. Dugdog 1, dugdog 2, dugdog 3. Coba kayak giulat na nila. Nang luto ng mga ugat dari kayo. Sige kagian sa tubig. Station 5. Gate na sa agad-agad. Mingaw gini kayo. Puro din na itong sulod. Tara isaw. Nagkapi-kapi. Di na ko musulod. Kaya ko 20. Nanggawa siguro mga halas gabi. Okay, ikaduha na ni nga patay na halas nga ako nakita sa dalan. Ganina napod sa ubos ako nakita. Bunda kung ulan gabi. So basin nga anod na sila sa baka. Dito na tanaw gay. Kasi makabalik patay kay isa. Tanaw lang. Ali, ikaw. Ay. Umalis mo. Untag. Ay, morning. Morning. Maragilat gin morning iro ba okay. Ikal-ikal yung pagkabot. Morning, morning. Kumareresibo. Ha? Nagareresibo. Amo? May lumba dito? Anak yung magulang. Amo? Yung magulang na bahay. Ay, ay. Morning. Morning. Ano sa babinin bali daw? Nagkapi-kapi pa man. Pabalik pa mong ko. Balik ba? Naagal ko ito. One round. May na lang ba? Kamu sir, mau paano mo diyan mo tambay? Oh, tuloy taas. Eh, nabasa cellphone isa. Bilad man eh. Dog. Kau rin sa dol? Lamukon ka diyan dol. Dagkor. Ha? Mingaw kayo eh. May tao. May pagabot na ko eh. Ha? May pagabot. Oh. Kanya rin yung pa-attendance ron. Si Dugdug 1 o si Dugdug 2. Mingaw man Dugdug. Iskoy. Oh. Whoop. Live boy. Pupugos mo doon. Pada kelas ya ron. Dan lu gerah dito.